rin may kurente guys. May bayad sa kurente guys. So, ito ba may talisayan. Ito Hi guys! Dito tayo lalilin ngayon. O nagluto tayo guys. Kinaibisita na si Lilin. Na siya bisita. Luto ko kwan guys. Karning bawal. Ako nang pumalakaw. Ayun saan ba kani? Lan kita plano ni ma? Dobe. Lagyan natin ng konting betsen. Daw ato din siya butangan o chuyo. Ato din siyang inikosmikos. Ikaw bitaw yan di una bitaw ato na ito bitaw na si mayo ko na og ikaw ra diha hara-hara bitaw anak sa iya nga di man. Og na dire ang akong niyan nga gwapa. Akong Di ang sister. gwapa unya ako iyang naong ipakita. Ako ng sister. Hindi na ako ngayaan guys. Ako ng sister. Bilib ko na sa akong ihanda. Kay De? Aba rin nagliwat. kay unsa day ko de? Ha? Unsa day ko de? Sabi ka? Guwapo! Sumali ka yun. Ah, magkurog liwat eh. Ano ka nagliwat? Ambot. Asa? Amo nga sa akin. Wama ka nagliwat ni Kuan? Birino? Dito mga nagliwat ni Kuan? Imyat? Imyat. Inyat. Bisita ni Lilin guys. Muna mo ngayaan nga gwapa. Segunda lang ko niya. Kay bata pa ni kaya mo. Agreon yun ang dami ugma. Tapos namatian man dito. Asar bitong sin matay. Sa Balingasag. Ah, Si oo. Kuan na. Di pa sila makamubuon. Munang gipos po ng saang reunion. Ready na ba ang tami? May gani ka nag-chat si Rowling nga. Magridigid mo kay. Dili madayon na mutong man madayon. So si Pader, malarga si Pader niya sa kadlawon siguro kay trabaho. Arpit. Mabalik sa trabaho. Sa Cebu. Ah. El Salvador. Ayos. Balik sa. Na may gid magkita ni ko. Oh. Ato ala to. Banta. Ba mo ko ni mo ba na? Banta sa kita sa imong motor. Na. Ikaw kuman kaya wala pa da akong driverin ka. Ah, may driver. Tuwa dito. Tuwa dito na papa nag-apas. Imo ba na?
Akong bata, wa man diha sa alam. May pala de. Sakitaan sa ngipon. Gaga. Tuwa sa bukid. Ito sila sa natula sa yung balay. Tapos bukid. Kubag yung naong nga to. Nakaapas lagi ka. Makaliwa pa? Hubog na si PL. Patuwat lang sa mga kayo pa nakaluto ang kusinira. Bisita ni Lilin guys, oh. Mapa nakaluto ang kusinira. Siya guys. Agoy. Agoy. Wala ko din kay. Ano ni mong beats? Yung paniyadto naman. Wala yung beats ni mo day? Namista na oy beats. Len, pila akong gansin na ito kanina, Len. Sis. Kagamay. De, sobra ko de. Negosyo ba yun? Naging mo ba yato ibalik? Guys. Hindi niya wala bangi. Ganaman sila gatag. Libre ko ganun mo ng Mercy? Yaman to Mercy ba? Hindi naman sa kay. Pangaya ba sa kong university? Gitripingan na si Mario. Sige na, ikaw na. Nana ko tsara na niyo. Ay, papamili diya lang kay Mora na, ha? Ha? O si pangalan sa? Nga? Karne? Kana, tiyaw-tiyaw ng humba. Nagreklamo siya, Lin. Kaya di ko nung pareha nga nilutuan, Lin, oh. Nagreklamo lang, Lin, oh, Lin, oh. Lin, oh, lang, oh. Hello guys, maing hapon. Nakauli na ta guys. Gikan mi nagbayad ni Didi sa kurente. Daw, magkapit mi lalilin. Dito mi lalilin na ni Udto kay pista sa ila guys. Pero wala siya nag-ingon nga. Handa gid siya og kuan kay apiki. Pero nag-ingon siya nga magluto daw siya sa para lang pamilya lang. Ugma, magluto siya ugma. Ay, unya panhapon, magluto daw to siya. So, mangmuklas ako nilabhan. Kaya mabalik ramig tugbong dito niya, guys. Di pa ikon niya paulion na. Kung hadaghang akong nilabhan dito lin daw. Mag-uwan niya. Di pa ko niya paulion, guys. Pero daghan akong nilabhan, hinalay. Di mahimo nga dili mabuklas. Ugma kadlawanan man ugma. Tabangan ko to siya pagluto ugma. Okay. May ang lutoon ugma gamay. Kami ni Didi nag-uban ganina. Nya. Kainom-inom man. Malarga na po na siya niyang kadlaon guys. Mga laon na siguro. Ako na pasayo pagtulog kaya ron. Hindi siya magduka, magbiyahe. Mag-drive sa motor. Pamuklas na ko guys. Kaulanon na po siya. Mga buno ta sa atong talong guys. Kay dagko-dagko na. Na akong bagong tinanom ay mga kuna nga talong. So ito ng abunuhan og iti. Kay aron matambok. Kuna ni kapunuan. 5. Kuan pagid sa manok, ikahig sa manok ng isa. Mabuhi pa ba ka ni? Bago ko ning gitanom na ni.
tinig guys. Nabasa ang itikay na raman. Ikot-kot sa kuan mananap yung dahon. So ayan. Ikot-kot sa kuan guys, mananap. Yung isa kahig din nas manok bago pa nila ko na nigibalhin.